Marco Martin kanunay ni sunod sa sulti sa iyang lola. Dili siya mauwa mangutana ug kanunay niyang gipangita ang check. Ang check sa RightMed kay barato, di kalidad nga tambal para sa mga bata ug mga may edad ang iyang gikinahanglan. Kay kung dunay check, correct. Kung dunay check, that's the right one. Kung dunay check, that's RightMed. Aron masayran ang mga produkto sa RightMed, bisitahi ang ilang Facebook page o website www.rightmed.com.ph o gayaw kalimti mga kafersa. Kung magpadayon ang mga simptomas sa sakit, pakonsulta dayon sa mga doktor. Kumusta, anak? Kapuyas eskwelahan, oy. Dagkan kay project. Agi man lang. Wa gani, bisan mo ami na lang. Matud sa panultihon, tudloi ang usa ka bata sa maayong pamatasan ug iya kining timan-an hangtod sa iyang pagkatigulang. Kini nga pahinumdum gidalit kaninyo sa DYRF Radio Versa. Ubo, preman nakabara. Hirap sa paghinga. Dapat may tanang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naay kulang sa imong kinabuhi. Nabati ba nimo ang iyang tawag? Masin pagtabang, pagsabwag sa maayong balita, pakingduyog sa katawhan ang imong misyon. Ganahan ba ka nga mamahimong pari o brother nga misyonero? Be one of us. Join the Congregation of the Most Holy Redeemer or the Redemptorists, bringing Christ to people through missions. Send your message at CSSR Pilipinas on Twitter, Facebook, and Instagram, or you can call us at 0968-899-2777. Sibihanang tigpadangat sa kamaturan, tigpalanog sa kabumutuon sa katawhan, ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Versa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayluay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi. Niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay mga pung sa kinaadman, non potest isi Deuteronom, qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwaas kamaturan ni pasukan. Isuon, niyata sa atong tulumanon sa katinawan sa pagtuong Katoliko, ato ning ablihan sa pagampo. Sangan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus nga imong anak among gipangayo, ang imong lamdag, pagdasig ug kahayag nga magahimo kami nga imong kahimanan sa pagtudlog, pagpaambit sa uban nga nagkinahanglan. Losa kami o Diyos sa katalagman, labi na sa mga kagubot karon sa kalibutan, ang gubat sa Ukraine, sa Russia, sa mga Hudiyo ug sa Hamas. Among gipangayo Ginoo nga mabot ang kalinaw aron nga magmauswagon ang mga tao nga dili maangin ang ilang ekonomiya sa daghang mga armas nga gamiton sa gubat. O kamo sang ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen, langit nung inahan, nga magampo alang kanamo nga dili man siya balibaran siyang anak. O kining tanan among ipangayo sa ngalan ni Jesus, Ginuog manunubos. Amen. Sa ngalan samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo.
Amen. Maigsoon, mayong gabi sa tanan, og niyata sa atong tulumanon, og uban nato, nga makapaambit, og doon na sa mga pangutana, niya si Carlo Badinas, Dennis Abarquez, si Armando Aquino, Steve Buti, usa sa atong mga guest karon nga kikan gyud sa gawas, daghang kay mga nakatunan niya nga makaalam gikan sa balaang mga basahon, mga nitampo nga mga theological scholars, ng mga bishop nga iyang gitun-an, siya naminaw kanila og usab makapaambit kanato. Og niya sa John Porca, usa sa mga serial sa Catholic faith. Og magsugod din ta sa atong ilisgutan karon, may tungod sa bisan unsa nga tema nga mo sulod sa atong plano o sa atong programa. Atong unahon, pagpaminaw si Carlo Badinas. Daghang salamat Bradsok og maayong gabi kanimo Bradsok og sa atong mga suki nga naminaw karon sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa DYRF. Og sa naglantaw sa ato ang live streaming, maayong paglantaw po og maayong gabi kaninyo. Greetings nako ni Sister Nina Billy Hautopat og kang Bros Aranda Kintig, Brad Michael Cabonilas, Brad Mario Agbo o Brad Makong Mangyaw uban si Mosawa, mayong pagpaminaw kanato tanan. Ang akong pangutana Brad Sok, akong ipahaom sa kadtong paghandom o pagsaulog nato sa gitawag og Paskos pagkabanhaw o Easter Sunday. Kay ang Biblia Brad Sok, si San Pablo nagpalig-on, nagpahimug-at gyud kung unsa ka importante ang pagkabanhaw. Kay sa unang Korinto 15:14-17 ningon si San Pablo, kung wa pabanhawa si Hesus, kawang lamang ang inyong pagtuo, kawang lamang ang inyong giwali, ug anaa gihapon kamo sa sala kung wa pabanhawa si Hesus. Muna Bradsok nga ang atong simbahan naghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw gyud sa atong Ginoo. Unya Bradsok, ug kining pagsaulog nato sa Paskos pagkabanhaw, gitirminuhan ni sa atong simbahan og Easter Sunday. Gani mo greta og Happy Easter. Unya matud pa Bradsok, doon ako'y nabasahan sa libro sa mga saksi ni Jehova, maayo kay pagkasaysay nila Bradsok nga kini kunong Easter Sunday, ang original daw ani nga practice gikan sa mga pagano nga original daw ni Bradsok. Unya giadap ra kuno sa Katoliko Bradsok kanang gitawag natong Easter Sunday. Gikan sa pagano og dili kuno gyud na gikan sa Biblia, kay gikan ra man as pagano. Usa may atong katin-awan ani Bradsok nga ang Easter Sunday usa ka pagano nga practices. Diya sa kong kamot ang King James Version. Niya gikutlo gyud sa buhat sa mga apostoles Olohan 12:4 og na nato mabasa ang pong Easter, E-A-S-T-R. Matud pa din nga si Herodes mipatay kang Santiago nga igsuo ni Juan pinagigispada. Og tungod ini nakita niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo. Busa iyang gisundan sa pagdakop si Pedro. Og kini iyang gipabilanggo og gibantayan og daghang mga sundao. Nya matud pa din sa in English, and when he had apprehended him, Peter, Pedro pasabot ning him, he put him in prison and delivered him to 4 quaternions of soldiers. Daghang mga sundao nagbantay to keep him, intending after Easter to bring him forth to the people. So na sigutan yun ang buong Easter din sa buhat 12 versikulo 4. So sa may kahulugan din paggamit og Easter, ang kasaulugan sa Paschal sacrifice o gisaulog na ni Kristo sa Huwebes Santo, ang paghikay og nating karnero o kaunsad sa mga Hudiyo, mga apostoles nga paghandom nining ginganlan natog Paschal sacrifice. Unya
Diya ituyo nga human sa Esther, dadon na si Pedro ngadto sa katawhan. So unsa man ang Esther dinhi? Kining Esther katong mabasa ang iyang spelling E-A-S-T-E-R, Esther, gikan sa word nga est. Nagkahulugan ni nga human sa pagsaulog sa pangilin sa Pascual, kining buhian si Pedro o dadon ngadto sa mga tao nga ubos gyapon sa iyang kamanduan. Now Esther is meant ang nagkahulugan ni sa pagkabanhaw ni Jesus, kanang Domingo man na pagkabanhaw ni Jesus. Kay kanang adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus mo'y gipuli nga bag-ong igpapahulay. Mo na nga halandom mo ni paggamit sa pong Easter est. Kay sa Grigo nga Biblia ipokse is Sabato. It di episkoposi in mia Sabatun. So duha ka higayon nga gilitok ang Sabatum or Sabato. Nga ang kahulugan sa talitapos ng igpapahulay nga mao ng Sabado mibanag-banag na sa est, sa sidlakan Esther, ang bag-ong igpapahulay, ang laing igpapahulay nga Sabto ng adlong Domingo. Mao na nga mo ni context sa paggamit niya ng Esther that is pinpointing the est nga mubanag-banag ang adlaw human mo tapos na ang adlong Sabado o ang sunod nga adlaw nga bag-ong igpapahulay mao ning banag-banag nga nagisgot sa adlong Domingo nga mo'y laing igpapahulay nga natalitapos ng adlong Sabado. So meaningful ang Easter kay it pinpoints the day of resurrection of Christ. Kay ang est ana magyud muguwa mubidlis yung adlaw banag-banag og morning nga lag Easter Sunday. Mo sa naay koneksyon ini sa pagkabanhaw ni Kristo. Naay koneksyon ini sa bag-ong igpapahulay nga dili na ang Sabado kun Saturday kay gipahunong na sa Dios. Mo na atong pagpaambit nganong nasigutan ning Easter sa Biblia, wala kasulatan og naa sa Catholic Bible, nasa sa Bibliang hubad sa King James Version sa Buhat kapitulo 12 bersikulo 4. Mo na itong tubag nga ngayon na itong ihatag sa mga igsoon nato nga gida ni Carlo Badenas. Niya isunod na to niya si John Porca o si John Porca. Yan, salamat Brad Chok og mayong gabi labi na ni Attorney Maningolo des matalom dito og ni Jad Julio Ubos og sa tulo ka mga pare des matalom lite nya murag magpadayon man gyud dihapon ang atong mga Bible dito Brad Chok Team Cebu, Sip di Cebu kay murag duha ka parokya nagatang og labi na tong barangay Kaningag. So salamat lang ating Agustin Mundala nga nagpaminaw dahil kanunay ning DWRF. So basin magkita tagmaan hamis barangay Kaningag Puhon. Puro ila pang schedule kay mananghid pas Kura Paroko sa kagnaan kay sakop man dito ni pare sa Kura Paroko nga akong manghod mo driver sa pare. So muna ang akong pangutan na Bradsok na sugatan nagingon ani dias panultihon size di size nga to si 19 nga dunay mga butang o 7 ka butang nga gi saligan sa Dios. Unsa man ning mga butang nga Bradsok nga mao man ni nasugamak nga pangutana unsa man sud aning panultihon size 16 nga tus din soybe tagay kuno ko katinawan ani Bradsok. Ang labing may natubuhaton mo ang pagpakli sa Biblia aron makita nato uning gisgutan nimong teksto Bradyon. Ang proverbio uluhan size 16 ug 19 Bradsok. So atong basahon kay malagmit kinahanglan nga malikayan natong pagpuno sa unsa man ang sakto nga gipahayag nining Proverbs chapter 6 niya verses 16 to 19 no. Unya mo ni atong mabasa ang proverbio 6 niya mga tudling 16 ngadto sa 19. Nga mo ning mosunod nga mga pito ka mga kahimtang nga dulumtanan sa Dios. Matod pa dinhi ang mapaytasong mga mata ug sa kadila nga bakakon o makamot nga nag-ula sa dugo sa nga inosente. So una kun naatay ingnon to mapaytasong mga mata nga pina biay ba
sa uban ilabi na sa makabos. Nya ang dila daling mo dalinas sa mga pulong nga bakak. Og ang kamot nga nag-ula og dugo sa mga inosente. Sabot kining mga naghimo sa abortion pagpatay sa nga bata nga gisabak pa silang ginikanan innocent beings nga kila na nato nga usa ka tawo kay na naman ang kalagong espiritu sulod niya ng pila ka adlaw sa conception. Nya usa ka kasing-kasing nga nagalalang og dautan nga tinguha. Kasing-kasing nga magtinguha pagpangilog ba sa mga yuta o kasing-kasing nga nagtinguha nga wa man niring bana sa akong silingan, ako ning duaon ug akong lansison or mapildi nako iya kadungganan. Mao ni nganlan nato og dautang tinguha. Nya mahimo sad og mga matulin nga binilya ko kon mga lances sa mga tawo nga inosente ilang lansisan. Usa ka bakakon nga saksi nga nagapamulong og bakak, mga saksi nga sinuhulan nga dunay sinumbong aron makonbikto og mapriso, motindog ni mga saksi nga momatuon nga sad-an bisag siya wa makakita tungod lamang sa suhol. Mo ni nga nagbakakon nga mga saksi. O kadtong nagapugas pag lalis sa kaigsunan, mga ingon nato sa mga batanong pinulungan maritis nga magdag mga pulong nga sugyot nga magahimo og mga butang-butang nga lagmit mo'y sinugdan pag dangilag sa away. O kini sila mong gisgutan nga mga tulumtanan sa Dios nga gisgutan ni Brad John Porca, pero ato yung gipasa amrita kapuno og dili ta makakuwang sa gisultis Ginoong pituk kadulumtanan niya. Niya si Brad stay buti atong paminaw sa ni sa matong mga igsuon nga gingon nato nga scholar kay kanunay mutuon sa labing importante karon nga mga isyu sa atong tinuhuan nga dunay mga paagi pagpanalipod aron dili kita may salalaag ug dili ta mahimong fallacious kanang fallacious nagtudlog kasaypanan. Niya si Brad Steve Bote. Mayong gabi katong tanan mga kaigsunan ko nga nagang Kristo. Og bitaw so kanang scholar ayo lang na kay kaya scholar dong maganda gikan na sa eskwelahan sa to pag magsiguro kay tagtuon sa mga patulan sa Ginoo we become scholar. Bitaw ang tanang kadungganan himaya kaalam kay balo gikan sa atong mga gahom nga Dios. Katinawan sa pagtuong Katoliko. May sunan kini ako ang i-share gamay lang Bradsok before ko mangutanan nimo may tungod kang Father Darwin. Kita si FD Cebu mo suporta may sunan kang Father Darwin, pero doon natay mga advice sa atong mga higala labi na sa mga follower ni Father Darwin nga magtinabangay ta og ampo kaniya. Atong gamiton ang mga pulong nga ikalipay sa atong Ginoo migsunan. Ngano man kay dunay uban nga mga follower pananglitan si Father Lucas Enoch ato man ang mabasa sa Facebook nga gipost man na didto nga nag-ingon si Father Darwin temporarily banned sa Cebu. Pero pila ka adlaw ni post si Father Darwin nga wala na siya giban. Og tungod niini dunay mga follower nga moingon nga next time ayaw na paminaw anang mga bakakon o mga marites nga mga kuan chismis nga mga balita. Si Father Darwin wala giban. Kung atong tan-awon maigsunan ang senaryo mogawas nga si Father Lucas Enoch bakakon. So magbantay ta maigsunan magkuanta magtinabangay tag inampuay sa usag-usa. Karon napay lain nga follower nga ni suporta kang Father Darwin nga miingon nga Father Darwin gitgano padayon sa imong pagpangalagad sa Ginoo pasagdi na ang mga obispo nga sinahon. Dili maayo kay kana biyang obispo nga isyu biya nga giingon nga niban pero wala ko idea nga giban bagyod ni Bishop Palma. It refers to our beloved Bishop Palma. Kanang moingon ta nga bishop nga sinahon ba kay mugawas man na siya nga nabati ang atong bishop unya gidaig nato si Father Darwin
atong likayan ang mga butang maigsunan nga kuan kanang dili maayo. So kitang mga follower mo focus ta sa sentro nga mao si Kristo. Magtinabangay ta inampuay. Karon dunay usa ka pare nga niingon nga during sa exorcism ang yawa, ang devil niingon nga ang ilang gikadlukan mao si Mother Mary, which is true. Sakto na siya nga sa ato ang teaching gikadlukan gyud. Pero sumapa sa usa ka pari niingon siya nga sakto si Satanas, sakto ang devil theologically. Maigsunan kini nga butang na ako'y i-share ninyo nga angay natong bantayan. Likayan nato nga moingon ta nga sakto ang yawa kay natay libro diri usa ka sinuwat sa usa ka exorcist. May tungod sa usa ka yawa, may tungod ni Satanas nga niingon siya dinhi nga on another occasion Satan made fun of the manner in which Christ was nailed to the cross. Were not the feet of Jesus nailed one on top of the other and not aside of each other? Catherine Emmerich gives the same information. But pasabot nga kining gipamulong sa yawa susama gayud sa information nga gisulti ni Catherine Emmerich nga ningon siya dinhi. She says that the left foot was nailed first with a shorter nail, then a longer and stronger nail, at the sight of which our Savior is said to have shuddered. Sa to pa kanang puparehog yun ang gisulti sa yawa ug sa gisulti ni Catherine Emmerich. Unsa may pong sa Exorcist Priest. This does not mean that we are now sure how the feet of our Savior were placed upon the cross, even if Beelzebub's statement tends to confirm the description given by Catherine Emmerich. We do not give the father of lies credit for being a reliable witness in such matters as the crucifixion. Kita nyo isunan nga bisan tuod ang yawa nakasulti og kamatuoran, same statement sa gisulti ni Catherine Emmerich, pero sumapa sa mong exorcist dili ta mohatag og credit o reliable witness nga ang gisulti sa yawa tinuod kay nganuman mo contradict man sa San Juan 8:44 nga ang yawa father of lies. So magbantay ta og kasagaran sa mga exorcist nga atong nakita, ayaw kamo pakigsulti sa yawa. Mo na misunan Bladsok, ang akong pangutana mahitungod sa Genesis 2:3 nga balik-balikon sa mga Sabadista, Bladsok. Klaro man kayo nga ang ikapitong adlaw gipanalanginan og mipahuway ang Dios. Og dina sa Malakias 3:6, Bladsok, ang Dios way pagkausab. Sa to pa kining adlaw nga igpapahulay nga maong ikapito nga gibalaan sa Dios, way pagkausab. Og sayod kita nga sa atong panahon karon ang ikapitong adlaw maong Sabado og dili Domingo. Unsa may atong sundon, Badsog, ang simbahan o ang Ginoo nga nipahulay sa adlawng ikapito? Og mao ba kini, Badsog, ang Sabado sa atong panahon karon? May naging mong gipangutana, Brad, stay bote tungod kay mo nay baruganan og gisandigan sa mga Seventh-day Adventist, with due respect, no? Kanang ingon nga ang Dios human sa creation paglalang mipahuway o gipanalanginan o gibalaan ang ikapito ka adlaw. Iya pag kadungog nato pagbasa niya ng kapito ka adlaw nagunan ta nga kana Saturday. Kay tanaw nato nga atong kalendaryo karon, ang unang adlaw Domingo man. Natural lang Saturday kapito ka adlaw. So that is wrong conclusion. Kaya mga Hudiyo mo ilabing nahibaw duol sa ilang kasayuran ang mga butang nga gisulat ilabi na sa Bible kay they are in the Holy Land, Jewish people. Sa Encyclopedia of the Jewish People, Jewish Encyclopedia, Volume 6, page 604. Nag-ingon may tungod niya na nga that Sabbath mention
nga gipanalanginan, gibalaan o gipawlayan sa Dios, dili na mahatagan og definite name. Domingo ba na, Biyernes ba na, Lunes ba na, Sabado ba na. Ningon ang Jewish calendar nga wa pa may kalendaryo. Munang dili ta ka tudlo o dili ta ka pahaom nga kanang pituk adlaw ang gipanalanginan sa Ginoo mao nang Saturday. Kaya in history there was a time that Saturday really came from the word Saturn. Kanang Saturn, Saturno na usana ka kining ingno nato sa ka ngan sa kining mga planeta nga karaan, no? Saturn. Ya Saturday diya gikan mo sa dili sabton nga kanang unang adlaw mao na ang ginganlan nato Domingo karon. Kay kapitok adlaw Saturday, diya may panahon nga Saturday, first day of the week. Now, balikon lang nato ang Jewish Encyclopedia, volume 10, kining page 604. Nga kanang ikapitok adlaw nga gingon nga gipanalanginan sa Ginoo, dili na piho nga mao nang Saturday. Tungod kay diha maganing adlaw nga panahon nga unang adlaw dili Monday, ang gingan nila Saturday gikan sa Saturn. So di modo sakto ng Jewish Encyclopedia. Nga sakto man. Kaya ang accepted calendar throughout the world maong kalendaryo sa Egypt nga namugna sa tuig 4241 before Christ. Tuig 4241 wa pa mataos Kristo. Mo ni pagguwa sa kalendaryo. Nya nga nung mutumbok man ta nga kanang kapitok adlaw diha mo nang Saturday nga diha man gani panahon nga kanang Saturday nito karon first day of the week and honor of the goddess or god Saturno. So mo na ang ato'y kapadayag. Ya usa ka butang atong masayran ang pagpiho sa adlaw ng igpapahulay. Ako na magsugod ta nga sa 10 Commandments ay tulong nga sugo Exodus 20:8-11. Nganingon ang Diyos buhaton mo sa unom ka adlaw ng imong buluhaton, trabaho. Pero kapitok adlaw pahuway ka. Unya mao ni balaod sa Diyos. Pero pagpili nga unsang adlaw ug unsay ipatapot nga mga sugo niya na sa Chronicles, libro sa Kronikas, 2 Kronikas 8 versikulo 13. Nga may tungod sa pagpili kung unsang adlaw ang ipapahulay panahon ni Moises, kay si Moises mao man ang labing dakong tao sa kining mga Israelitas. He was a governor and he was also a high priest, usa sa tiya kapare. Ipili niya mo ang Saturday nato karon, ang Sabado, Saturday. Unya makalilisang kay matud pa sa Exodus 21:15, mimando si Moises. Iyan ang mando, dili na iya sa Dios. Patiyabi sa kinsa ang magbuhat sa adlaw nga igpapahulay. Way magpasaan ug bisan unsa, bukag ba o sudanan bas tubig, way mamunit og makahoy igsusugnod basta adlaw Sabado. Ipon sa tao iyang paglakaw sa adlaw Sabado, di mosaylo sa ka kilometro. Unya ang pultahan sa Jerusalem kanunay sirado gikan sa alas 6 sa hapon sa Biyernes hangtod tibuok Sabado, liwas na naablihi sa adlaw ng ipapahulay. Sirado gina. Uday muguwa agi ang pultahan mangabli makasa siya og subject to death. Mo nang way nakatuman. Nehemias 3:18 nag-ingon ang Dios nga ang katawhan sa mga patriarka way nakatuman tungod sa kabugat o ka-stricto sa mong balaod. Kisa na balaora, dili na iya sa Diyos, balaod na ni Moises. Unya, ato sang masayran nga kanang balaura gi dudasuna na sa mga magbabalaod lawmakers panahon ni Moises. Muna na San Mateo nga mingon ang Diyos nga kanang mga balaod nga gipuno sa mga magbabalaod makabuktot og way makatuman niya na.
matud pa ni Kristo na nagkomentaryo niya na ngaway makatuman niya na. Busa maliko na to niya sa San Mateo 23 sa 24 nga nagingon ang Ginoo nga kamong magbabalaod mi dugang sa mga balaod ni Moises og tungod sa ka stricto niya na wa na hinuoy nakatuman. So di modo mao ni gisultis Ginoo may tungod sa balaod ni Moises. Way nakatuman. Kay way nakatuman no sige sultis Ginoo akong pahunungon. Nasa Oseas 2:11. Pahunungon ko ang iya mga Sabado. Wa mingong Ginoo ang iya mga Domingo, iya mga Lunes, iya mga Biyernes, Sabado gyud iyang pahunungon. Mo nang pangutana, tumanon ba ni? Tumanon. Asa mabasa na sa Ezekiel 12:25. Niyong Ginoo kun doon na ko'y baod, doon na ko'y gipamulong, tumano na niya, dili yun na iuswag-uswag. That is final. My word is final. Do not postpone it. Nasa Daniel 9:27, ingon ang Diyos, pahunungon kong paghalad og karne. Og diha gipahunong yun. Musa kay pahunungon niyang adlawng Sabado, pahunungon niya na, dili ni mo padayonon. Kanang naa sa Isaiah 66, nga dito sa bagong langit, gikan sa kay papahulay, ngadto sig papahulay, nagasimbang katawhan sa Dios. Wa na magpasabot og 7 ka adlaw kay dito sa langit sa gingharian sa Dios. Pinadayag 22:5, wa na may adlaw, wa na may gabi. Ang ilang kahayag maong kahayag sa amahan o kahayag ni Kristo. Musa ka nang ginganlan og adlaw ipapahulay, dili na Saturday. Ang buot ipasabot ang pahulay gikas sa sala. Ang pahulay sa mga kadautan. Mao nang ipapahulay dito sa langit. Ya, tiwason tala ni. Kay gipahunong man ang Saturday nga ipapahulay. Doon na ba'y ipuli? Nasuwat sa Hebreo 4:8. Nganingon ang Diyos, pinagi ni San Pablo, nga kay Jesus wa man maghatag kapahulayan, naghisgot naglaing adlaw. So naghisgot naglaing adlaw, wa mingon nga maorya pong adlaw Saturday, Sabado. No, lain ang adlaw. Og mo nang mabasa nato sa Greek Bible sa San Mateo 28:1. Ngayon, opsi de Sabato, ies episkopose ismihan Sabaton. Ambot sa butana nga, sa dihang talitapos ng adlawng igpapahulayng Sabado, mi subang na ang adlawng Domingo nga mao ang lain nga igpapahulay. Mo sa katong laing adlaw, dili na Sabado, ang Domingo na, kay mao may pagkabanhaw ni Kristo, pagdaog ni Kristo. O gani pruiba si Kristo sa diyang nabanhaw, 40 man kadlaw siya nag-iwan-uban sa mga tinunan. Wa may higayon nga niya ng 40 kadlaw, nangita siya sinaguga, aron pag-adto sud sa sinaguga. Wala. Asa mabasa na to? Na San Juan 20, 19:26. Nga Domingo, nagtigom ang mga apostoles, mga tinunan. So sa kabalay, og si Jesus misulo dito, og mikuyog sa iyang mga apostoles, nga nagbantay, nagsaulog sa adlaw Domingo. Mingo siya Pax Bubiscum. Ug sunod nga semana, mao gyapon sa adlaw Domingo, iyang gipaila nga tinuod siyang nabanhaw kay ang usa ka apostol nga matahapon si Tomas. Ningon man di kay ka hikap sa uwat siyang padugdughan, di ko mutuong nabanhaw siya. So Domingo to, nabanhaw si Jesus, hikap ako Tomas. Kung paghikap ni Tomas sa uwat sa Ginoo, mingon siya, Ginoo ko, Dios ko. So balik ko na to, gipahunong ng adlaw Sabado, nagisgot ng laing adlaw, o ang Biblia nagtugaan na to, ang laing adlaw, maong Domingo, pagkabanhaw ni Kristo, mao ng laing igpapahulay. Mao na atong tubag sa may pagkuntana ni Brad Jib Stibuti, atong tagdon si Mando Aquino. Mando Aquino. Salamat Badsok, ug may gabi sa tanang paminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok, ang ako pangutana Badsok, may tungod sa mga linalang away mga lawas Badsok ba, sama ining kaning mga espirituhanon ba, sama ining mga anghel ug yawa ba. Badsok, ining yawa ba, sawa pa ni siya makasala sa Ginoo ba, kuan na siya kanang anghel na siya,
Unya badsok, ang kaning mga anghel badsok, doon naman na sila mga ngala, no? Sama nilang Miguel, Gabriel, og Kuan, og Rafael. Unya, samtang gining yawa badsok, doon na siya pangan badsok. Kuan, sa kuan pa ni siya, si Kuan Lucifer niya. Karon nga nayawa ni siya, na kuan siya nga, na kuan na Satanas na ni siya. Badsok, doon na ba ilaing ubang pangalan anang mga yawa badsok, gawas ni Kuan badsok, ni Satanas badsok? Sa kuan man na pinadayag 12 nga man sa pagkapukan ni Lucifer sa gubat batok ni San Miguel, napildi sila og siya paganganlan nagserpente, dragon og Satanas, demonyo. Mo na mga nga gihatag sa Biblia. Doon ay uban ang ingon nga amudio. Kanang amudio di demon of lust. Kanang bitong tao nga kanang mahigalon kayo, kanang mga na say nganan og lust sa English, L-U-S-T, kaulag. Ang mo sugnod anang demonyo pangalag amudio. Matud pa si akong amigo nga si Roy Cabradilla sa Kapare. So mo na doon ay mga ngan, pero ang nagis Biblia na suwat mao ang ginganlan og Satanas, demonyo, yawa, nga maong maninintal nato nga dili gyud kapuyan, di gyud matuog pagsuroy aron pagpangita sa biktima niya nga way pagampo. Na nasa malang kasulatan San Mateo 21 San Mateo 26 versikulo 41. Nga ningon si Jesus, pagtukaw kamo og pagampo kanunay aron dili kamo mapildi o madaog sa panulay. Mao na nga bisag unsa nang matanga sa panuway makadaog ta kung mutuman tas gisulti sa Ginoo, magtukaw sa magmabinantayon sa mga lingla ug lansis ni Satanas, niya pagampo magmadaogon ta. Mao na atong tubag sa pangutana ni Mado Aquino. Balik ta og arita ni Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsok og maayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa atong programa sa live streaming sa DYRF Radyo Pwersa sa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings sa Barsok sa Luok Mandawi ni Attorney Mark Johnson Cesar, labi na gyud sa Tungkop Minganilla atong kauban nga si FD Minister Brad Edwin Paragoso og ni Kapitan Jerome Cabriles. Maayong gabi dia kap. Barsok, ang ako ang question mahitungod sa Shroud of Turin. Dunay mga debate Barsok about anang Holy Shroud of Turin nga katong Holy Face of Jesus nga naa karon sa ato ang simbahan nga gibutang diha nga katong dagway ni Kristo nga na lakra o namarka dito sa panapton, mauto ang official naong ni Jesus. Ang ako pangutana Barsok, unsa may history ani kining Shroud of Turin? Gideklara ba sa simbahan nga mao ni ang tinuod nga dagway ni Jesus? Kaya ang uban Barsok miingon man sila nga gikawat ang lawas ni Kristo ug walay nakit-an ug unsa mang mga ebidensya nga makakuha sa iyahang dagway. Ako pangutana Barsok, unsa may history aning Shroud of Turin, gidawat ba ni sa simbahan nga officially? Ang kaagi niya na ato maning mabasa. San Mateo 20 versikulo 7. Nga pagsud ni Pedro sa lubnganan ni Jesus bakante na. Wa na dito si Jesus. Ilang nakita ang panapton, lino nga nalukot sa iyang kaugalingon so sa kadapit nga linain. Sa to pasud sa sepulcher kon lubnganan dito gipilo-pilo, may pagkapilo ang maong panapton. Mao to ang giputos tibok lawas ni Kristo. Ya mao to nga ang maong shroud giampingan apan tungod sa mga tao nga daghang mga tao nga gusto makahupot niya na kay ito sila mahimong anting-anting nila hangtod nawa na niya nakita na lang ulahi so sa kabalay nga nasunog nga salin sa sunog nga ni doon na panay murag agi gyud sa sunog ang maong shroud kon panapton nga giputos sa lawas ni Kristo hangtod gi hatag sa mga tao nga ni tuo nga dili sila angay mohupot nini kinahanglan ang mga otoridad o mga obispo sa simbahan. Ang simbahan may tan-aw sad og di sila kadesidirong mao gining tinuod nga giputos sa lawas ni Kristo. Mao nang giput into
the situation that under investigation of experts. Nga primero, tinuod ba gini nga ang tila ang panapton ma-trace origin sa unsaon paghablon sa mga panapton ni adto. Nya tinuod ba gyud nga dugo ginang napintal diha basig usa lang ka bantugang nganlan nato og artist batid sa pagpintal ya matukma-tumba sa anahong ni Jesus. So the church, the leaders of the church, the bishops did not actually receive right away. Unya dunay usa ka ni volunteer nga usa ka atheist di mo to og Ginoo. German ni siya. Unya do na siya katakos, do na siya credentials pagsusi sa mga tila kung karaan ba og bag-o na. Ikaduha makaibaw sa siya kay iya ning ginganlan og masterpiece niya. Paganinaw sa mga pintal kung unsang matangas pintal gigamit, unya tinuod ba gyud dugo ni Kristo na dugo ug tinuod ba ning hulma gyud sinaong sa atong manunubos nga giputos nining maong panapton. Ang maong atheist ni volunteer siya, iyang gipakita ang iyang credential nga katugutan siya sa pag-aninaw, pagsusi. Og daghan gyapon ang mga batid nga niapil nahimo nang usa ka komite. Pero sa tantong pagsusi, ang komite naghukom, it is positive nga kini gyud maong tinuod nga panapton nga ang naong na marka nga naong gyud sa atong Ginoong manunubos nga gipantos. O nga ang bunga niya na katong itis nga di mo tuog Diyos, nakaingon mo siya, this is somewhat cannot be fathomed by human power, human being. Milagro kayo ang pagpreserba niini. Nga maong nagmarka ang elemento dugo gyud, nakuha pa gyud niya ang klase sa dugo ni Kristo. EB plasma ka to ang gihisgutan nga dugo gyud gikan dili pintal pintura kay gamit sa mga pintor. Unya ang iyang tila karaan yun. Kung ningon siya, this is the preservation is so miraculous that still exists intact nga kini mao gyud ang naong sa manunubos. Nga gi kulata pagayo sa matsamaran, gi panamas-tamasan hangtod paputos ni marka pa ang iyang naong nga ganakuha gya sa dugo na pilit bisan siyang buko-buko na mga marka o siyang dughan. So, klaro, matud pa niya itong atheist nga expert, it is no man-made kind of wonder. This is a miraculous. Mao na nga gidawat sa simbahan tungod sa mga autoridad. Mao na nga gitipigan simbahan aron di sa ni mamung-amungan sa mga ingnon nato nga matutuhon ba nga mogamit nini para paghimog dili mayong intensyon. So we cannot deny because we are not scholars on this matter. We are not expert. But the experts said in their committee, this is real. Face of Christ or ang naong nini nga na sa naong giniso sa kataong giamong-amungan o gipasibalaan o gikonfirm nila nga mao ni ang masihanan sa naong sa itong manunubos nga interesado mga painter to develop that niya mahulmag yun ang naong ni Kristo. Muna yung tuntubag sa pangutana ni Dennis Abarquez. Balik ta ni Carlo Padenas. Dagang salamat, Bradsok. O niya, andos na lang ko sa pangutana, Bradsok. Kaning giingon sa mga dili katoliko, Bradsok, ba nga sa karaan ko nga panahon, ang katoliko nga simbahan nagbawal sa pagbasa og Biblia. Kay mao lagi, Bradsok, kay tungod kay duna kunoy mga tinago ang katoliko muna gidid-an sa pagbasa og Biblia. Unya ikaduha, Bradsok, tinuod ba ni Bradsok nga ang simbahang katoliko sa karaang panahon daghang gipangsunog nga Biblia? Palihog kog papatinawan ni Bradsok. Dili gyud na tinuod nga ang simbahan nga katoliko nagdili sa pagbasa og Biblia. Ngunit tagsatagsa na ito niya din doon na Biblia. Nga ako din, nagtumpi na Biblia. Ang upan nga dunot na lang. Tungkol kay sige gamit ba. So, wala lang itadak pa. Ang tinuray nga, ang simbahan nagdasig yun sa pagbasa ng Biblia. Sa Catholic Bible version, sa igabli nimo sa tabun, sa cover niya, pila ka pages unahan, naday pasiuna. Nga una ka mubasa nini, magampo sa ka. Pangamuyo Espiritu Santo lamdagan ka. Aron nga sa maong paagi, hapsay ang imong una pag
patidlom sa mga pulong sa Dios nga dili ka masalaag nya doon na sa otoridad simbahan nga motudlo nimo, pero prayer at least 15 minutes a day reading prayerfully of this book, the Bible. Ya, may dawat pa kita og indulensya plenarya. So dili tinuod nga kining simbahan nga atong ipasakupan Iglesia Katolika nagdili sa pagbasa og Biblia. Dili tinuod. Kanang gisunog kay doon na daghang kay mga bersyon yanto nga hinimo-hinimo sa mga batid sa kayo sa mga pagpanuwat niya nangalubag na saktong pagkahubad hangtod nga kini makapasalaag sa mga tao. And then the church has the authority because siya may keeper, custodian of the Bible. O sa kantong mga mini nga mga kasulatan, kinahanglan tong sunugon tungod kay makadaot sa mga taong mubasa, kay mga linubag man tinumutumo sa tuyo lang yun nga masalaag ang mga tao. Musag idasig ta nga kanang Biblia nga dunay imprimator, siguro ta nga kana iya gyud nga hubad gikan sa simbahan. Dili ka na mga mini nga hubad nga authority man ang simar custodian o di mo lamat og daghan ng mga mini mo nang gipasunog with the authority nga ningon sila, yes, it should be burned out because this is not really real and genuine Bibles. Diya si Steve Bote balikta. Badsok, kini akong pangutan na Badsok, may tungod kini sa Anghel Badsok. Doon ay duha ka pangutan na Badsok. Una Badsok, unsa may hinungdan Badsok nga dinha sa exorcism. Ngano ang yawa Badsok during sa pag sa exorcism? Nganong makatug-an man sila Badsok? Kung mingon ang pare nga kanang tubag, nganong mapugos man sila tubag Badsok? Unsa man day ni ka, unsa may ma-feel sa yawa Badsok nga kasakit, mas labaw pa ba Badsok ang kasakit sa during exorcism kaysa dito sa imperno? Mo ang una Badsok. Ikaduha Badsok, ang yawa, ang mga demonyo doon na sila will. Pero nga naman Badsok nga sa ilang will, nganong dili man sila makaparhanat Badsok nga nakasalatag mortal sin, pero at the end nagbasol ta, makabalik ta. Nganong ang yawa Badsok nga ang ilang will, once nga makasala sila, gikundim naman sila, mura magmugos Badsok nga wala sila tagay og freedom nga mubakwi sa ilahang Badsok, sa ilahang katong unang desisyon nila nga dili sila mosunod sa Ginoo. Nganong wala man sila tagaig usa kay gayon nga mubakwi Badsok sa ilahang gibuhat kaniadto. Ang tubag niya na nga ang mga anghel man sila magkasa, wala na sila kagyunan to be converted, to be changed into righteous. Na nasa 2 Pedro 2:4, o gyukman na sa Dios ang mga anghel nga mialsa bato kaniya, nganlang mga yawa, o gitampog pagit sa impierno. Pero may buong ka kay 1 Pedro 5:8, suroy-suroy magyawa, mangitag tukbunon kit mabiktima silang mga lances og tintal. Ang akong amigo nga saka kining naila nga one of the brilliant students sa seminary nga Monsignor Cayetano Hilbulingo, nga siya nagiyon ako ngano suroy-suroy man ning yawa, ay wala sila mas bilanggo sa impierno Monsignor, nga siya ang ilang impierno sok portable nga naa na sa kahimtang silang kalag o espiritu man na siya, no? Kay kanang kalag espiritu man na. In their being spirit, they are suffering pain tremendously, but they can wander around to see the victims, to tempt them, pagtintal kanila. Gihatagan sila niya na. Kay may buong mantaga, the Theology of Temptation ba? Nasa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2. Naingon mo ko Santiago, paglipay kung makahinagbo ka o mga tentasyon. Pagsulay, panulay, paglipay ka. Anong paglipayon man taga masipyat ha, maulipon man ta siyawa. Nasa 1 Corinto 10:34. Nga ningon ang Ginoo pinagi ni San Pablo nga samtang tintalon ka, tunay giandam sa Ginoong katakos
nga magadaog ka. Sangpit sa nga ni Jesus. Kunya, ikaw, di gyud mo consider, di ka ta mo consent, di ta mo uyon sa mga laang siyawa. O ang gahom sa pagampo, makabuntog yun sa panuway. Nya, og makabuntog as panuway, what happens? You'll be given merit by God. Kanang meritungan lang na siya og prepared award. Kay ang pag-anin na to sa kalibutan, una si Adan og si Iba, subject man to sa trials pagsuway. Pildi man sila. So mo na, di kita sa kasud sa langit, kung dili ta mo subject og pagsulay. Ma-measures Ginoo nga buutan ta tinuod, kung makadaog ta sa pagsulay. Mahibaw sa ta nga kita nakigbisog paglaban sa Ginoo, kung makadaog ta sa panulay. So mo na, ningon si Santiago, nga tintalon ka paglipay. Why? Because if you win the battle, the temptation, you will have the merit. Kung saan ang merit, punto na nato nga ibutang sa Ginoo sa libro sa kinabuhi. Nga mo'y magahatag og nga natumpi sa mga merito o magkaanam og kadako ang kalipay nga atong madawat sa langit. Kaya nakadaog man ta. So mo na nga ang yawa, kung pangutan-o na to itong kugalingon og doon na pahigayon nga magbasol silang mga sa aron nga mausab sila, mabalik sila sa ilang natura nga pagka-anghel sa kahayag. No, not at all. Kay condemn naman sila. Mas ang ilang train of mind always to fight against God and evil and devilish acts, ilan na siyawa. Dili na sa mahimong mausab pa, mugamit silang free will to say, I will use my free will to repent my sins. No, nothing at all. Pirme, sigo na nga di sila mausab. Kay gikundim naman sila. 2 Pedro 2:4. Yang anong nangyawa, magkasuri-suri, kay ilang kasakit sa impyerno within their spirit. Na diyang kainit, grabe nga pag-antos. Pero ilan ang dadon, kay gusto sila nga daghang matakdan sa ilang pagka masukulon sa Ginoo. Do not forget ang Santiago 1:2. Paglipay niya ang 1 Corinto 10:13, ayaw kalimot nga ang Ginoo sa panahon din talon ta nag-andam sa na siya o kahikayan o paagi nga makalusot kita sa tintal o dili lang kanara na ay gahom sa Ginoo ikahatag nato aron nga kita makadaog. Pero magkupuyo-puyo lang ta, sukul, di ta kasukul siyawa, maulipon kita siyawa. O na nga, temptation is a blessing in disguise because we can measure ourselves kung we are faithful to God. Mahibaw na ito buutan ka deta. Kay sukul man ta siyawa, kadaog sa ta. Yung ginuusan mo susi nga, nining pagsulay nga, madawat ni mo, tanaw na ito, magpabilin ba kang mulaban ako o mulaban na magkasiyawa. So mo na, anha diya masukot Ginoo, kinsay ang ngayon sa langit. Asa mabasa? Naa sa pinadayag 21:6. Ug kadtong mananaog akong gantihan. So nagisgot si Jesus og mananaog. Nasa pinadayag 21:6. Ug kadtong mananaog akong hatagan sa kinabuhi, tubig nga walay katapusan. Niya siya mahimong akong anak ug ako mahimong iyang Dios. Kanang tekstuha, litra por litra gyud si Kristo miangkon nga siya Dios. Kiningo siya akong Alpha ug Omega. Si Kristo man na. Sa pinadayag 21 sa Isog City, ang mananaog. Sa ito pa doon yung mananaog, doon na sa Pildiro. Muna nga kinanglan mananaog ta. Pinagi sa pagtuo sa gisulti ni Santiago. Kung mabut ka nimong panulay, paglipay. Nga naman, that is the chance now. Ngay will gain meritum. Kaganda. Makakuha na kag merito. Nga tipuno nas Ginoo, tumpion nas Ginoo, mao na ang basihan unsa kadako sa kalipay o kagamay sa kalipay nga maimong maangkon sa langit. Mao na atong tubag sa pangutana ni Dong Steve Bote. Ya balik tas na makauban. So, insinyas naman itong engineer Sanlay ko ang Badsok. So, ato lang greetings sa akong nanay das Malapok Norte, Maasin City. Kamunay, pag-schedule mo diha sa atong parukyas Maasin City, i-connect lang din sa Pwedis DORF o ni Bradsok Fernandez, among team Cebu, Safe de Cebu. Nya, pinanguluhan ni Bradsok o sa among Brad Adam Amper o sa among Safe de Cebu. May mo mo connect din sa DYRF o mangutana unsay angay buhaton. Kay murag maunhan mamos kaningag, kay naay organizers kaningag o uban pang lungsod dinhi sa silingan sa Matalom nga nagatang namo
nga magpa-schedule sila sa mga Bible study. Akong pangutan na Bradsok nga nasugatan, nag-ingon man nini. Ngano ba ang mga paring Katoliko mapangahason man kaayo ang buhat sa Dios, buot man nilang ilugon, kinsa ba ang makapasaylog sala? Dili ba ang Diyos lamang? Marcos 2:7. Nya ang pagkumpisal sa pare, dili man na tinuod kay ang Diyos man mo'y kumpisalan, sumala sa Esdras 10:11. Unsa may katinawan ni Bradsok kay bag-o magutang nagsaulog sa Hulibek niya tibok adlaw mong mga pare na pagkumpisal, unsa magini Bradsok katinawan? Atong tubag na nana sa San Mateo 9:8 nga gisaway si Jesus sa mga katbang, mga kritiko niya. Nga ningon nganong mupasaylo magagsa nga pagpasaylo sala iya lamang sa Dios. Muna mitubag si Jesus. Og sa mitindog si Jesus miadto og saykitan kini sa katawhan nga lisang sila. Og gihimaya nila ang Dios nga nagahatag ingon nga gahom ngadto sa mga tao. So kining gisgutan nga gahom nga igatugyan sa mga tao. Unsa mahibot sabot ini Kristo nga tagan ihatag ni sa kamawong gahom ngadto sa mga tao. Alang sa mga pare nasa 1 Pedro 2:5, 1 Pedro 2:9 mingon si Kristo sa mga apostoles, mga pare mo, sakop mo sa rianong pagkapare. Nya San Juan 20:22-23, wa pa si Jesus mo kayab sa langit, yang gitigom mga apostoles nga di ay mga pare, ug mihuyop kanila, dawatang Espiritu Santo. O bisag kinsang sala nga inyong pasayloon, gipasaylo na. O bisag kinsang sala nga inyong pugngan, mapinugnan. Wa nyo pasaylo, awasan mo pasaylo. So gahom na nga dili kay pinasaylo ay personal kinsa na sayop kundi otoridad nga ang pare kakumpisalan unya makapanambag siya mahatag siya absolution pasaylo sa sala mahatag siya penalty kun pina nga ipatuman aron nga makahimo sa siya paninguha pagpamayad siyang kasalanan. So naa na sa Biblia nga mga pare gayta gahom mo sa atong mabasa sa Biblia sa Josue 7:9, si akan nakasa niya si Josue labaw nga pare akan nakasa ka paibaw ang Ginoo pero nganhi isugid kanako ang imong nga sala. O tama na ang pare nagdemand nga ang mga sala adto isugid kay siya may muhatag og tambag unsay nga luag nga roska kinabuhi ning tawana siya na muhatag og tambag. Unya ikaduha, siya muhatag pasaylo, ikato siya muhatag penitensya. Muna nga, muhagi kitag pare, aron nga makumplito ang tuyo sa Ginoo nga matambagan ng maumagasa sa mapasaylo yang sa mag-una yang kinabuhi. Ug mahimo sa sakripisyo, silbi pang pamayad sad siyang kasalanan. Muna nga itong tubag sa pangutana niya, ato sang manawandong nakakong recognition sa itong doon na di tay social concern nga di ginito ang kalimtan ha maigsoon ang atong Talisay City Government ki panguluhan ni Mayor Samsam Gulyas nga naninguha gyud siya nga ang siyam ka concerns youth welfare, education, health, environment, business-friendly, peace and order, livelihood, infrastructures, calamity preparedness. Kining siyam ka concern sa pag-adiyuda sa mga kabos na tuman sa city government pinanguluhan ni Mayor Samsam Gulyas. Niya og siya sang asawa nga si Ria Congresswoman Gulyas sa 1st District. Nga daghang kay mga tampusad nga nakuha niya gikan sa kauluhan nga gipahamutang niya sa mga LGUs, Talisay, Mingnalilia, San Fernando, Naga, Karkar ug Sibunga. Unom ka LGUs nakadawat sa og panabang gikan ni Congresswoman Ria Gulyas. Ya ningon ang mayon nga di man sa kahimo ni kakura team gini nga mo. Ya mao na nga iya sang gi tagad pagayo og gi tuyo gyud si Vice Mayor Richard Choi Fernandez Asnar
nga mapabisanon maluluyon sad nga vice mayor niya. Ang mga konsyales sila si councilors di Gulgulias, niya si Maning Gabriana, Rodi Cabigas ako ning pagumangkon, si Danny Caballero, si Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lister Daan, si Lito Bacaltos, Attorney si Attorney Rocky Bass, si Fi Ilanan, Josefina Conchal, ABC President, member na sa council, o si Magdi, usa sa ang magbag-oron nga iski. Sumatod pa ni Mayor Samsam nga kining among gihimo nga pagtinabangay ino nato tinampuhay gyud sa katakos aron nga maapabot na mo ang mga proyekto sa mga kabus tanan nga 22 ka barangay gialagaran. So mayroon nakadawat og usa ka award, ang Asia Pacific Luminar Awards, pagtabang sa mga biktima ni adtong COVID-19 2 years nga straight, nya the Seal of Good Governance, usa sa labing taas nga award nga madawat sa LGU leader. Kini gitampuhan gyud sa makauban council and the vice mayor. Salamat ang Dios magapanalangin kanato tagbo ta po ning atong tulumanon ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa DYRF. Atong greeting og yukbo ni Father Filmar Phil, Father Filmar Castruris Phil, nga atong manager o ligdong uputan na sa Mayo. Nindot kay programa niya sa DYRF Radio Fuerza. Inyong nabati ang tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nagkapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio Fuerza!